bantogra nga ang mga CFD o mga membros ni Bang Katoliko nga grabe gid nilang angkon nga sila gid di ay ang first nga Christian. Kaya nga no, si Constantino man di ay ang ilang founder. Oh, the first Christian Emperor Constantine the Great. So naatay video na sa sunod na tong content mismo sa ilahang libro atong basahon. Dako gyud ang ako ang pagtuo nga daghang mga sakop sa Seventh-day Adventist nga mga professionals. And at the same time, kana nga mga professionals mas nakasabot sa dagan sa gitawag og Biblia kanhon og history kanhon nga kasaysayan sa unang mga Kristiyano for the first 300 years. Kini nga tong higala nga ato ang reaksyonan usa ni siya sa pinaka tawag ining known nga basher sa simbahang Katolika. Kay kung dili siya mohimog eksena nga sunugon ni ang ribulto, maghimo na siya og mga istorya nga dili haom sa iyahang gipresentar nga gitawag og dokumento or information o pareha ani. Ang gisulti si Constantino ang first Christian emperor. Unya pagkahuman ang iyang conclusion si Constantino ang founder. Sus Ginoo ko in taon patudlo ra gud sa inyohang tawag ining mga teachers, ilabi na ka na sa mga Adventist college, kung tinuod pa yun, nga si Constantino, according sa history, siya ang founder sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman, magkauuwa maguna kaayo. Ang heading, nag-ingon nga, si Emperor Constantine, siya ang first Christian emperor, nga naman, kay before Constantine, wala pa yun nahitabo, nga na ay mga Roman emperor nga nahimong Kristiyano. Sa panahon ni Ginoong Jesucristo, sa panahon ni Emperor Nero, katong sa mga apostoles na nga gipangluto sila, ang mga gitawag og mga Kristiyano, gipangpatay sila kaniadto kay ang first general persecutions nga gilaunch sa kining Roman Empire sa panahon man ni Emperor Nero until sa pag-abot ni Emperor Constantius nga papa ni Emperor Constantino, wala pa gyud nahitabo nga naay emperador sa Roma nga nahimong gitawag og Kristiyano. Mo nang giingon sa mga captions o kanang mga titles sa mga history books nga Emperor Constantine was the first Roman emperor kay against ako nang giingon before Constantine wala pa gyud nahitabo nga mga Roman emperors nga nahimong Kristiyano. So karon pag ingon nga Emperor Constantine was the first Roman emperor nga nahimong gitawag og Kristiyano. Nga naman, kaysa panahon ni Constantine, nahitabo, existido na ang mga Kristiyanos. Existido na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. O sa may prueba ni Ana, ang iyang mama mismo, Kristiyano na, at the same time, Katoliko. O niya, pagkahuman, daghan siyang mga higalang, mga banggiitang, mga obispo, at that time, before pa nahimong emperador si Constantino. Mabita ko na to ang basahon ang kasaysayan, si Constantine, kay inkwentro man sila ni Emperor Maxentius. Era may agaw si Emperor Maxentius. So, enkwentro sila. Nga naman, kay gusto ni Emperor Maxentius nga ilugon o sakupon ang tibuok Roman Empire. Kay ang Roman Empire magod at the time, duha ka tawag ining silbi bahin ba, ang East ug ang West. Si Emperor Maxentius naa sa Eastern Empire. Si Emperor Constantine naa sa Western Empire. Before pa naghimo nga nagpili og emperador, ilahang gidudahan si Emperor Constantine nga Kristiyano ng daan. Ngano man tungod kay naa si gugma sa mga Kristiyanos tungod sa iyang mama. Nagbulag ang iyang papa ug ang iyang mama, si Emperor Constantius ug si Empress Helena tungod sa hinungdan nga dili gusto ni Emperor Constantius nga siya mismo ang upatay sa iyang asawa. Mo nagabuwag sila, nagdako si Constantino nawa sa kaila sa iyang mama, pero okay, isultihan siyang papa nga na ang imong inahan usa ka Kristiyanos nya nagtago-tago. Again, sa panahon siyang mama, gilutos man ang gitawag og mga Kristiyanos. So, mao na nga imposible nga sa panahon ko sa tindiya pa nag-exist ang Iglesia Katolika, ngano man Katoliko nang daan si Reyna Elena. Og si Reyna Elena known nga saint santos sa Eastern churches. Ngano man kay kabalo sila nga before na himugso si Constantino naa na ang Catholic Church. Nya ingno nimo nga si Constantino founders Katoliko.
Second point, iyahang hilabtan or gitouch niya ang history. O tanawa ha, kung tinuod yun sila nga magsulti sa tinuod, ilan maging gitouch ang history. Taga-ilog ko ninyo gisulti sa kasaysayan nga ang simbahang Katolika, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Constantino. Loy, di ka makakita. Ang gisulti sa kasaysayan, klaro ang gisulti sa kasaysayan. Ang gisulti sa kasaysayan, mao nga si Constantino na-convert, kitawag pagka-Kristiyano, na-convert pagka-Katoliko, at the same time, kanang Iglesia Katolika Apostolika Romana, si Kristo gatukod ana. Kaya walay laing Christian Church nga nag-exist sa panahon ni Constantino, mao ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo bito sa Council of Nicaea, mismo si Constantino nagpatawag na a profession of faith, one holy Catholic and Apostolic Church. Nga naman tungod kay profess na nga faith daan before pa Constantine. Nya imuon pa yung mininyong tawag inyong sa Ginoo ko. Kaluoy ba kaluoy? Himuon pa mininyo ba nga ignoramos sus Ginoo ko in taon. Ayo mininyo isudan ng inyong kabuang. Kabuangan man gud na. Kabuangan man gud ng kang Constantino founder. Tagain man yung dokumento nga official document ha kanang standard reference. Nga nisulti nga si Constantino founder sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. No sir, no ma'am. Di ka makakaplag ana. O nya makitaan og mailhan pa to makita sab nato sa mga banggitang mga libro si Ellen G. White founder sa Seventh-day Adventist. Ngano ako man i-connect dito kay gusto magyud natang tangon si Kristo sa Iglesia Katolika kay para ilusot nila ang ilahang gitawag og kabuang nga si ang kining Seventh-day Adventist gitukod ni Ellen G. White og sa tulo niya kabarkadang Amerikano. Mo ni ang tinuod nga iglesia. Dili na mao nang ayon may isod yung bulsa. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.